Sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw, dili gid kita angay nga maluya, dili kita angay nga mahadlok. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 121 versikulo 5. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo anaa sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. Busa igsoon dili gid kita angay nga mahadlok, dili kita angay nga mabalaka sa atong pagsunod sa Ginoo, sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios, sa atong pagsimba sa Ginoo sa matag adlaw igsoon. Kay nagsad ang iyang pulong, siya mag-uban kanato sa kanunay, siya magbantay kanato sa kanunay, siya manalipod kanato sa kanunay. Bisan unsa ang atong buhaton igsoon, basta kauban nato ang Ginoo, magmadaugon gayud kita sa kanunay. Walay buhat sa demonyo nga makapildi gayud sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Tungod kay ang Dios sa kanunay manalipod sa matag adlaw. Ang Dios sa kanunay anaa sa atong kiliran bisag unsa pa gayud ang atong pagabuhaton. Kung ang Dios nahimaya sa atong gibuhat dinhi sa kalibutan, siya manalipod kanato, siya mag-amping ug magbantay kanato igsoon. Dili magmadaugon ang tanang buhat sa demonyo, tungod kay maghari ang gahom ug pagkamaayo sa Dios sa matag usa kanato. Igsoon salig ug ampo sa Ginoo, kay ang Dios sa kanunay magbantay kanimo bisan unsa nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ang Dios maghatag kanato og tinuod nga kadaugan ug siya magapanalangin sa matag usa kanato. Amen. God bless sa tanan.